Hi guys, maayong adlaw sa inyong tanan. Nag-ulan diri sa amua. Si Sherwin nagtiko ko pa dani nagtanaw-tanaw sa video. Si Brian tuwa siya sa gawas. Nag-edit-edit siya sa video. Dili maklaro. Nya karon maadto ko sa hinuog kay naasad ko'y tuyo dito guys. Unya naaman ko mga chinilas diri nga dili na ag-igo nako kay gagmay na. So ato ni siyang dalhon dito sa ilahan ni Raymond or Saysay kay basin ganahan sila magsuot dani. Original baya jud ni guys. Kay ngano, kuan ni siya sandugo kaso nabuwad siguro ni siya sa init. Maunang nagtiko ko siya nagamay dili na agpaigo sa ako So ato ning dalhon dito kay may naman lang sad na suot nila. Unya naa pa sad isa dani. Kani siya nagtiko ko gihapon siya. Tanawa, nagtiko ko dili na siya paigo nako. Nagamay siya, so ato ni siyang dalhon dito sa ilahan ni Raymond or ni Kuan. Ay isulay tani kang Brian. Hoy, Brian, dako kag tiil. Isulay ron niya suot. Ay dako kag tiil no. Na isulay ron. Na kung paigo ba nimo gamay mainat ra sige ka na imuha na kay dato mga ni Agi dako man to siya ni Agi guys unya kay murag nabuwad lagi siguro sa init maunang nakuan siya nagamay na tikuko nabahugan na nimo Brian ang baboy. Bawgan, nagsibangag da. Agtundo sila sibangag sa alas 11 da. Kapin. Agtundo na sila sibangag. Nya kanang uban. Kani. Miligon ba kay ni siya dili sa nina ko i-dispatcher. Nya kani bagong palit ba ni nato na okay. Ganahan sa kudan ni patsada pud sad ni siya. So diya lang sana kani kang Mario ni. O pa na nasuot ni Mario. Kani dani sa ni siya guys. Kani dana na sa siya. Kanang uban sandugo kang Mario na Uy original lang sinilas ni Mario kay sandugo bayot. Nya. Ispat. Ispat lagi. Magtarong ka ha ay gid pagpabuang-buang kay ako gani mabuang basig. Putlon ko na imong utok. Kagahapon gi-scam nimo ha. Tingali ka gid karon. Scammer kay buangat ka. Nagdala na kog sinina kay dito ra ko mag-ili sa ilahan ni Lilin. Sige Lirio lagi. Agoy ang isa ka kaha dali ra kay kahurot. Sus, Ginoo ko ang isa ka kaha. Ag sige. Unsa? Agana ba ni? Sige Lirio tingali kay pasangin lang gini mo unya na kay agpalit ra sa isa ka rim tabako ali dani huy ali dinhi huy to kuan sudan ka ganiha nga kuan mo to yung isudan ka ganiha wa man di mo nangaon lagi Brian nagkaan na mo? Pamalagi na natawag ang utan daw, Kwan. Namahaw na mo? Sige. Napaydaghan sudan ko. Paluto ang tato na kong Kwan. Kana na sudan sa pito. Ang iro, giluto na to ni mong Kwan? Mana, buka tuyo. Bahugi biya na ha. Bahugi biya na Ipaluto ang tato na ko ang sari-sari. So, unya na siguro sa gabi or ugma. Ali ay pabuang-buang magini. Hawa diya. Sige na. Pagdali na diha. Ako ni dalhon ang power bank. Ay, para di juta malubatan no. Sige. Pabuang-buang din ha, pabuang-buang. Sige. Kay tingali kay gid. Dira Patay mo na mura na Gahapon sus Ginoo ko ang isa ka kaha kadali ra makikahurot na
Ako kita dani wa na ta dani na nga. Kuha na tong baga karon murang agta. Apil po man. Check up ta dito. Apil bitaw, di na naag kuha ng baga ang kuha nimo. Sigarilyo di na naag. Lago ni ano man. Apil di man. Parit tag isa ka ha. Ipalit tag isa ka ha. Apil din yung cinta man ka ha. Utsinta bitaw. Tunga sa ka ha. Mat. Wat ka ko ni. Ay, hurot gyapon bitaw. Wa gitay nag-anan na nagsigarilyo lagi. Yung mandayan. Sigarilyo Brian ay ko pag Brian kay lagi. Ati man naglungad na taning gi. Mo na ha. Pag ati man kamo sa kaon ninyo dinhi. Dito man. Lagi tuy-tuy kay karug. Tutuyon ko ning utok buanga ka. Titi ko bibib. Pagkuan na din mo diri Brian sa panyudto ninyo. Tuyo sudan na to ha. Ang baka biya ha. Basig maka sabsab sa kuan. Kuragi kita dani. Tarin ako. Ato na sa guys. Baklay-baklay ta. Dito ako mag-ilis sa ilahan ni Lilin kay I'm sure nga uwan dito sa kuan oh. Abo ko pa ito ko tubig ginagano ko pa. Abo ko pa ito ginagano ito. Ko pa bili. Ito ka mali o tapo na ito. Okay. O na. Diyan ako diri sa Hinguog. Nya diri ra ko magpa-x-ray sa 9 Lab. Kani siya guys, dugay ra ko nga magpa-x-ray unta nya. Mamalagi tong natunong dayon nga nagatugo sa Cebu, nagato din sa Bohol. Karon pa ko naka lugar kay kanang time lagi nga kanang makasimhot ko sa aso sa sigarilyo, maglain akong ginhawa. Maglain akong diri mo nang maniguro ta para mahibaw-an magpa-x-ray ta karon. O RETCHIE. Thanks, mana. Okay na, nakapa-x-ray na ko and balikan na ako ugma ang result. Kay alangani naman sa oras karon. Salamat ya ha. Salamat. Sakay na tari guys sa Pabama. Aircon ka agi.
So, dilita, dapita. The next day. Hello guys, good morning. Si Sherwin na to naglingkod-lingkod. Naana diri si Brian na mahog na siya sa baboy. Karon mag-prepare ta para sudan sa pamahaw. Unya ang among isudan kani ara. Hala, nalain na ang kuan, sari-sari. Hala, kani na lang duha ka sari-sari ang kuan na ha, lutoa. Kay madaot na ni siya ang pinakbit. Pwede pa ning pinakbit unya sa gabi. So kani among sudanon karon. Gigawasan nimo ang kuan. Isda. Ana isda gimulan na. Niya si Brian namahog na siya sa baboy, gitigway na sad niya ang baka. Ug na monetize na ang channel ni Brian. Thank you so much kay wala nagka-problema ang atong monetization pag-apply sa iyahang channel. Na okay na. Ang kag Madam Joy Joy na lang ang kulang kay wala pa gid ingon nga nakuha niya ang subscriber, pero ang watch hour niya hapit na makuha subscribers na lang kulang. Baka naman dyan Joy Joy Vlog. Bitaw guys, kagahapon sa akong pagkuan kagahapon pa x-ray, nakapa x-ray nako, pero ang result wala pa sad ingon nga na dala nako kagahapon ang result kay kuan man alanganin naman sa oras. Unya kung balikan to nako karon dili pud sad gyapon to mabasa ni Doktora Ojigi kay close man sila. Paglabay nako kagahapon sa ilahang clinic, close ang ilahang clinic 6, 7, 8. So Domingo 9 pagka 10 Lunes. So sa ato pa by Monday pa sila mag kuan open. So by Monday na lang siguro. Nga naapod sad ko request para sa dugo dayon unsa pa ba to, potassium o nya by Monday na lang siguro kay kinahanglan man mag fasting 10 hours. So di bali 10 sa gabi ang last na kong kaon, and then pagka alasay sa buntag kinahanglan kuno nga tuan ako dito sa kuan sa 9 lab raman ko nagpa kuan x-ray kagahapon. Ya si Brian, nakauli na si Brian gikan nagkuan. Nagtigway. Dapat yung magitigway ang baka, Brian. Uy, basig makaabot sa kuan ha? Saging? Ang say taluptop. Tuod? Basig makaabot sa saging, Brian. Ha? Gisukod nimo? Dana nimo gibutang. Tura ang baka dato guys. Pwede man sa dito, Brian, dapit Atong dito bitaw na kamarangan. May marangan dito. Naapod sa dito daghan sagbot. Kay naa maguda na kuan. No, na may sagbot dana pero basig makuan sa saging ba? Unsa man tong kuan ng saging? Unsa man to Kanang saging, unsa man to Arang danog kuan daon. Ha? Danog daon. Kay diha biya na sa pikas nga kuan. Ng baboy, man sila kaon Nagdako-dako na sad bayat niya Pwede na siguro ni siya kaliguan Kani isa bundagol. Baboy kaliguan nga dali nagdako. Kani isa ni bundagol Tanaw guys. Tambok siya. Nya maghilamon ta karon da dani na lang sa taon na magkuan sa kuan Brian dani sana ay kapayas. Ang baka dirigi kuan kagahapon ay kagabi diri gidala diha niya Brian gihikot. Magilamon-lamon ni karon guys. May purok na akong napalit. Kani dani. Kuha na nila ang kuan dani Kani kay kung mag-inita na pohon, pwede ra ni siya kuanan lapugan para maupos. Ngayon ang kuan dani nagsige manggod sad uwan. Yan ay mga botelya dani botelya pa man sa una nila diha. Hoy, unsa man sad aghilamon mo? Ha? Aghilamon ka mo?
Nya katong kuan itanom na to nako no. Itanom na to nako ang kuan na may sitaw. Itanom na to nako dani oh. Dani pwede na sa siguro to dani. Dani sa kilid unya. Buhatan ng din og kuan para katay siya diya sa kuan labat. Uy, si Danila nagsulod sa kuan si Danila. Nagsulod si Danila sa planggana. Kana nagbutas-butas si Brian. Kailangan nagbutas si Brian kada kuan ha. Okay. Yato tag-an basig na baksan. Baksan. Uy, sige na. Agoy, napunsa pa man siya diya. Sige na, kaya lutuan na ni kuan oh. Ay, ikuan oh. Init pa ni ah. Pagkuan sa Brian, pag pangapi sa gani Brian. Na may kuan na niyo kape o nya naapod sa labat. Pwede na kape or sa labat. Di ako gipalit nga kuan magud oh. Kani ato ni siyang itanom. Ang sa mga isa. Murag ganyan isa kuan ni siya. Pichay. Kuan siya kana ang kangkong. Kangkong. Ang kanyang isa kuan. Batong. Ato ni itanom dato ha. Ito siya guys nga wala kagahapon nakuha lagi niya. Balikan pa to nako by Monday na lang ko magbalik. Kay naapod sad plano lagi nga mag-adto mi og birthday ambot lang ka og madayon ba karon. Nya akong kontakon sila, mga igagaw nako katong gikan sa Manila daw Cebu. Ay ambot si Manibulong kung nakauli na ba sa Cebu. Katong sa Manila murag wala pa kay Martes pa man to sila magkuan ana ang uli. Nya nag-iyon lagi nga mag-adto sa birthday dito sa Medina. So i-try lang nako karon kung saon to pag kuan plano kontako na ko to sila kay to ara man sila sa aming tabon nya ako di arabi ako diri sa bukid sad. So kontako na lang nako kung unsay plano kay para maka kuan dayon makalihok dayon kay usahay lagi diri sa bukid gauwan nya kinahanglan nga dali ang atong kuan mag-uwan na sad na impas. Dani rin ako sa kilid tanom guys. Kaya pwede man siya bukatay diha. No, ang batong. Batong ni siya. Tag-aso ni siya nga batong. So, tulo lang siguro ka kuan. Tulo lang kaliso. Pag pamainit dito ka. To'y kuan dato sa kuan Brian. Dato sa naigibutang sa panakot bitaw to ay kuan dato sa labat or kung kape to apo sa kape dato kumatuwad. Okay na ilang channel, monetize na jud ang ilang channel and congrats kay monetize na. Nya agkanam-anam lagi ka okay ang kuano sitwasyon. So padayon lang kanunay lang upload kay mao naman jud na kung di ka magkugi pag-upload na wala jud kay maani kani pwede ra pod sa ni siya dani ko anon dani nato itanom tapos atong butangan sa balantinis bitaw kanang kahoy sa balantinis ipatindog para moy aputan kay para magkatay na dayon ang atong itanom nga kuan sitaw taud-taud naman yan ako napalit atong itanom tulo lang ni siya ka kuan ana ang liso ana ra
Pamahaw na mi kay nakaluto na si Sherwin. Sige na rin, Brian. Kaon na ta. Utan, tapos inununan. Lami. Try! Sige na rin. Ari na, babe. Kuhanan mo na sa kuhan. Iro. Sudan. Nari, Bray. Ampun na, babe. Ha? Bisa. Sige. Ampun na. Sige na, babe. Manag-ampo si Sherwin. Mahugas kamot eh. Magkinamot at siya. Kamura diri karon kay adto ko ilan ni iba kay agsabot mig unsa niya kay basin mag-adto mi sa Medina unya. Birthday. Kang? Dito igagaw nako. Dala litson? Litson. Dala ma. Agoy dala. Sakay na babaog. Moto higit ka wala higit ako. Ay pagkuan kay ubanta. Hindi ko pa lagi. Ha? Tapoy ko itong mata. Agoy tapoy lagi. Sama Sabot. ligsan yan. Tuloy. Kaya kita ka? Ulo. Dito sa sayan? Dawas ang kinae. Tira ba sa sinusip? Naay nag-live kagabi eh. Si Hanggang silor. Kuya Ijing. Basta. Taga kuan Raraba, taga San Jose. Dawas ang kinae lagi. Tulong sa kabok. Alam bertek. Tulo isa agpataka ra man ni siya. Tulong sa sakay lagi dito sa auto. Ay rin Sa motor? Nangpot ang uban ang siya mo na bangil sa silor. Amo ba tulo di ay. Sige na. Dara, Bray. Kuha na ah. Unya man yudto mo mag-video ka, magluto unsa pa diha ako pag-video. Sa bawal may ito karne ma. Ha? Dito lang sa bawal na gawas. Asa sa gawas? Kaya dito dito. Maghimo ka sa kuan nga nang imuhang Abuhan? abuhan diha sa gawas kay Buwan lagi pamantala may ka. magkuha sa bisang isang nakikita lagi pang abuhan mo. Asa? Temporary lang dana ay kung dapat sa buwan. Kaya may kahoy dito ang mukha on ba yan. Ano kahoy? Ano lang isang nakuwang daw resin niya dito nga katong daot mo ta mukha on mo. Ano sin? Pero ilang mga nagisi daw mo iatop dayon dia oh. Tukudulon. Pataka ra man ni sin. Napa ba dito, Brian? Kataghan. Ha? Kataghan. Daw mo putulon to sa gunting daw mo iatop. Eh mo. Agoy. Ato pa nagisi na gidayon. Di na atupan. Naising dito sa ilang mga ako Sige na, to pre. na mo to kung may karga motor na. Ano kuton na. Okay, na may motor nimo. Kutong ito daw. Ignan na ako siya. Amo to kung buhatan mo buhan. Ay, dana gaman Nagka naka. lang yung forma. Kaya ron, di na, ugma na kung nanayin sa tunga kuhan kay temporary na na. Pagpista ka magluto dito, ginabuhan. O pista ba dito? Sabi, pista ta. Dito mo si iba kung sa kuhan. Ha? Ugma sa kuhan. Kung sa yan, kakabok yung sunod. Sa pani sa birthday ni Kwan. Kuhan? Kim siguro. Kas ah? Kas ah? Kuhan sa paning. Duwa sa sila sa katong nang mista tawa siya may naingon. Ah, lagi. Kas ah? Abre? Doon kabok yan. Yung paspasan daw niya baw. Abre. Naon ta guys. Daw, basin mag-ana si Madam Joy Joy diri, magkulab-kulab ni Madam Joy Joy. Ako sa ignon. Nag-video-video mo duha. Para kuan. Kay kang Joy Joy, wa pagid nakuha ang iyang kuan, subscriber. Kuhan nga, di bisa kabalo. Sige naman siya. Iyoy na pala yun. Anda? Kuhan, ay nakabalo ka siya. Kasi di tuyok yan. Agad di kuno ka kabalo Joy. Tuyok na kuno ka diya sa inyong balay giatot ni Mario. Bignan siya jail nga. Ang Simon, murag butiti. Agoy, kaya kaya gay. Usa. So yung vlogger ng Simon, murag magbutiti. Nya. Bila kayo Joy. Gagan. Bakit Joy Joy ba nga ka? Simod ko nung butiti sa ingon. Diil? Nya, haka siya. Pugasin na plato diha. Nahuman nami o pamahaw. Nya si Brian. Ang kato ako mga tinanom iyang gi usok-usukan. Kay basig kahigo na sad sa manok.
Napamay sobra sa kuan katong kangkong may akong gipang tanom dani. Dani po diha po gipang utukan. Dani mga sitaw. Dani ta magkuan bray oh. Katulad ko. Kay tanuman siguro na kog alugbati. Ang dato alugbati nangamatay man di tamak-tamakan sa manok. Kani dani. Gardin-gardina ni namo dani. Ang kanira dani bray. Ha? Tabangan ni Sirwin inya. Ang mapuy tayo sa mga bakaw muni ito ato ikuan. Abono. Ni mga patay ang siguro ni dani oh. Iusa lang siguro dani bray ang kuan oh. Para lapugan. Da. Or maskin dana lang ibutang lapugan na din nato. Ako ubanan si Brian kay tudluan ako siya kung asa pwede mag tigway. Kay ang dili po dapita na apoy mga part nga na mga tanom-tanom nga delikado ug makasabsab ang baka. Na niwang gid siya pero mutambok ra ni siya puhon. Kay maatiman naman niya akong tudluan si Brian dito dapit oh. Ang ilahan ni Lilin kay nanganak na ilang baka. Kanina nga asawa na gud siguro ni pero wa lang nabantay. Lahi man gud ang baka kay dili pareha sa baboy nga kuan na ang dugay gahupas ang uwag kay once kuno kung manguwag ni ang baka diha gyud kuno dayon pa kastahan kay aghupas ra ang ilahang uwag. Nya kanian nakuana na ni anoon napurga na ni daw na vitamins. Di man kita ra ang may baka diri. Naapod sad na nga katigway diha. Nya ang diha pod nga side na apoy part diha nga dili pwede tigwayan. Dahan ka isagbot pero tinano man na siya gud kumpay. Dana bray oh. Kana diha. Dili pwede dana magtigway bray. Kay gisabwag na nila pagtuyo. Kaya kung maatiman lang ni siya, matigway lang ni sa isa kadlaw. Katulo, kaupat, tambok jud ang baka. Sa karon pa man ga-adjust ni siya kay mao pa may pag atiman. Kani dani nga side bray. Kani dili na to itigway dani ha. Ang baka dani kay gisabwag ni siya pagtuyo guys kani kumpay ni siya atong likayan nga makasala ato baka kay kita mo'y kontrahan na di ra bata gusto nga na ay tao nga masilo sa ato mo nang maglikay ta diha luag sana siya diha pero ilahang baka diha nila itigway sa hay kay ilahang sana diha mo lagi nga paunahay lang diri sa sagbot katong miagi diri na itigway bray o awar ya kay basig na ay tanom na anay mga tanom nga lubi andito na side na anay tanom lubi di ay so diri na lang siya pwede kani dani bray o kani o pwede ni mahikutan o dani o dani bray di lagi niya malarot tanaw sana ko dani basig na ay kuan ang dito na anay mga tanom lubi nga narabay putyo kuan talaw tanaw siplat-siplata diha bray ug nabay tanom daghan kuan dani punay ito'y talaw na plastar na dadto walay mga lubi dadto nya unya mga alauna diha na pud siya kuan tigway kay ngano ang diri nga side di ay akong tigwayanan sa una dinhi narabaon tay daghan kaay sagbot kaso naanay mga lubi gipang tanom dira karon pa ko nakakita dani di ay lubi nga gipang tanom dira ni dili pud sa atbang dira hangtod na dito paingon maunang
Diha na side dili na siya matigwayan. Andi sa nang kuan Brady. Ang sige na pwede na ka mauli ka. Basta makalaon na, Bray ha. Oh. Kay naay tubig nga nag-agas. I'm sure nga didto niya sa ibabaw. Akong atuon didto kay para magtipas ang tubig dili mag-agi dani sa dalan. Maunang diri nga dugay kayo ag kauga ang dalan kay naapod sad lagi gaagas nga tubig. Siguro kusog kaayo ang agas dito karon. Atong atuon daw atong kuanan buhatan og linya nga dili mo agi dani. Mutipas dito ang agas sa tubig. Kay tan-awa ko na ako. Oh, tan-awa. So, pita kaayo, di na ko pakaagi diri kay grabe naman kay ka danlog. Oh. Ako ni siyang pangitaan og paagi karon nga ang kaning tubig dili na moagi dani sa dalan. Kay grabe na kay ka danlog ang dalan unsam to. Mga langaw man. Okay. Baksan dani mga manang. Tawag ko na ako. Magsilbi ka. Kung kanunay ingon ani. Di jud mauga ang atong dalan. Manang karon atong paytaag paagi. So na okay na, tanawa. Dili na moagi ang tubig. So kung dili jud ta mag-cooperate, kita ra po'y maglisod. Mao nang kinahanglan tinabangay lang ta. No? Dili na nako gipaagi, guys. Kay di jud na mauga diha. Ilabi na karon nga kanunay pud sad agwana. Yan apay tubig nga agdagayday diha. So di jud siya ingon nga dali uga magsamot kabasa ang dalan. Samot kahitak ang dalan. Saynan ka niabot na dito sa ubos jud. Oh. Paita na to pagi kay para dili taag ka kuan malisod og samot. Imbis nga diri ko ag-agian kay para ang motor nga madala dito sa payag. Di na ko ag-agian diri kay grabe naman kay kalasak diha. So di ara ato na pangitaag paagi. Pero ang akong kamot gipamuthana. Dili kay ko agsilbi sa kanang mga guna-guna bitaw na nagburot na guys. Pero okay ra madara na. Pero okay ra madara na. Batikag nawong. Okay na siya guys. Paingon na tamag. Uli. Kay di ara nakadagayday na ang tubig paingon dito. Okay naman po sa dani kay dapit naman sad sa kilid ang ilahang bulanghoy. So ang atong gidipinsahan nga di na makaadto dito. Kay hasol na. Di na ato nang napangitaan og paagi. So karon diretso na tag uli sa balay kay murag tag iring dani nga murag ilaga nga murag anananggal. So daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Sa inyong tanan-tanan. Daghan jud kaayong salamat. Ilabi na sa among mga YouTube channel nga nagsuporta pa mo sa amua. Daghan salamat. Og diri ra siguro ko taman kay nagdag-om na sad ang kalangitan. Ako ay magpaalam na sa inyong tanan. I love you all guys. Bye!